Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 10, bersikulo 24 ngadto sa 33. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angayng malipay ang tinun-an kun mahisama siya sa iyang magtutudlo ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kun ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pa kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo dinhi sa ngit-ngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mo patay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa imperno. Sa gamayng kantidad, makapalit na gamug duha ka gagmayng langgam nga sayaw, apan pisan pa ni ana. Walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman, busa ayaw kamo kahadlok. Kay labaw pa kaayo kamug bili kaysa mga langgam. Ang muila ug muangkon kanako atubangan sa mga tao. Ang kunon ko sab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.